Ikaw ang bantugan, gamanan ni Diyos, walay mga tupungan mo. Walay mga butang na ito sa mga kinabuhi. Labi na rin ng ministry mo, wala kang masayat mo. Nasayat ka sa tanang, mga pangunaw na, kasing-kasing, pagbati, sa tanang katawan sa mga kalibutan. Nagkailang ka sa matapos sa iyo. Nangayon ni ngayon mo kami panaligdan, tabangan, ugiyahan, sa tanang sirkumstansya sa aming ginubuhi. At tugutilon, mapiti kami, at tuguti Ginoo, na makasalausap kami kanina. Pukti ang una-una kasing-kasing sa kanunay. Labi na kung doon ay mga challenges in life that comes around, Lord. When there are unexpected things that will just blow us away and try to destroy us. Keep our hearts safe in your hands, O God, including everything that we are and everything that we have. Ginoo, palamdaga pa, ilamdag pa, ihatag pa ang imong kahayag ng kanamo. That nothing in us will be seen but only your glory, your honor, your power. Na dili kang mauwawa namo, Ginoo. Ay kabutang namo sa alanganin o sa bisang sa mga butang. Kundi sa kanilaan lamang sa inyong mga. And we pray that your Spirit will work in us. Tuduan mo kami, Ginoo, sa among mga tukiyon karon. Buamot ug amot yung magsakta ng maayo ang imong pagkatao ug sa imong pag-anhi sa kalibutan. Na may meaningful kaayo ang Pasko, Ginoo. Nga dili mi mawagtan sa passing sa selebrasyon, pinaagi sa party, sa mga gasa, pinaagi mga bonus o uban pa, kung dili Ginoo, mas among matagamtaman ang imong presensya, mas among maila-ila pa kag maayo, among masaulog ang imong pag-anhi gayud, Lord. Nga na gayoy depthness sa among paghigugma o pagtuo sa biyaan mo. So Father, we just commit, Lord, our time to you. And this we pray in Jesus' mighty name. Amen. So Matthew 1, verse 18 to 24, itong masahon. This is how the birth of Jesus Christ came about. His mother, Mary, was pledged to be married to Joseph. But before they came together, she was found to be with child through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was a righteous man and did not want to expose her to public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will be with child and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. But he had no union with her until she gave birth to a son, and he gave him the name Jesus. Tanaw na to ang outline. One is, ato makita din ang title na to, naon sa man, yun sa man, yun sa may pamamaagi, yun sa panghitabungan na himong tao, si Jesus Christ. And this is our way na mas makailatan niya. Tulo kabutan ko na now, one is through natural way, the second is through supernatural way, and through controversy. So kaning controversy, controversial mga guys, Jesus Christ, bisa sa iyong pagkatao, atong tikiyon next week. So bring a friend,
uh, invite people. So, kung sa maning through natural way, makita nato nga ang natural way gigamit sa amahan nga mataw si Jesus Christ pinagi o usa ka tao nga babae, di sa tao nga laki, di sa siya tao, di sa siya babae nga ero, o babae nga baboy, o baka, babae siya nga tao. O, of course, nasayod man kita nga ang kanang bata, magawas yun na siya kung dunay pagkaminyo, o dunay marriage. So, makita na to nga pinaagi sa ilang pagka-engage or pledge ni Mary to Joseph, isip iyang pangasawunon. O ang supernatural way atong makita na supernatural kay wa mahilampi si Mary, kay virgin siya pero mabdo siya pinaagi sa gahom sa Holy Spirit. O gipadayag usab ning mga supernatural way ngadto ni Joseph, kay ato mang makit-an sa tanaw ta sa Lucas nga mismo ang Ginoo nagpadayag sad ngadto ni Mary na supernatural sad ang niyang pagka-mabdos. So nganong makita ni Joseph, kay ganito si Joseph ato makita sa atong teksto, atong ibasa sa Matthew 1 verse 18 to 24 nga nalibog siya o ganahan siya makibuwag ni Mary. Abi niya ikasan siya o abi niya na niliko si Mary. So mga napadayag ang Ginoo ato ni Joseph nga one ang pagka-mabdos or conception gikan sa Holy Spirit. Ikaduha nga ipadayon siya nga wala pa biyay ko sa una kanang sa ini. Sana ka na makita ng sex sa bata. Ultrasound, wala pa ultrasound sa una. Way back, 2,000 years ago, wala yung ultrasound. Ipadayon siya sa gender sa iyang anak o iyang murag iyang anak ay foster amahan man siya. Nga mahimo ni siya lalaki o nga bata o kitagaan siya o ngalan na mao ang ngalan na Jesus. Kung ipadaygan sa si Joseph, pinaagi sa Ginoo, ang angel iyang ipadala sa katuyuan sa pag-anihin ni Jesus Christ nga sa kalibutan. O ipadaygan sa siya nga kani ang fulfillment or katumanan sa propesiya nga gipropesiya ni Prophet Isaiah nga usa may propesya ni Prophet Isaiah nga usa ka birhen manganak o usa ka batang lalaki. Manganak o bata o ang usa ka birhen mamabdos o manganak gayud o usa ka batang lalaki o ang iyang o pangalan siya Emmanuel. So punta na ta sa atong siyang bukon ang atong teksto karon o mutakol ang kaduha ka punto. So, how did Jesus came as a man? Unsang pamaagi? One is tanaw na to ang natural way. Sa to natural way, through a woman o through a woman pledged to be married or kuha na sila, ihimo na sila nga sila din ang mahimo magpiayon. So, klaro kayo ang atong kasulatan nga gisulti dinhi nga usa gayud ka babay ang gamiton sa Ginoo aron mamabdo siya sa anak sa Dios. Og iyang gisultihan kining babayhana nga gitawag og Mary. Og ang intensyon sa Ginoo ngadto ining babayhana nganong supernatural nganong gamiton siya. So mao nay makita nato magsunan nga wala lagi mga sulagma sa atong kinabuhi. Kung doon na kayo moabot ng mga butang sa atong kinabuhi, ang Ginoo nagpadayag na niya na usay di lang taminaw. Wala tong times di man kita maminaw. O bisag kibaw ganita nga unsay mahitabuan niya mo padayon gihapon ta. Yung may ko naman yung Ginoo ayaw ana kay di ni maayo ni mga butang o kung buhat yung ka niini, mo decide ka niini, muk lang jud ka, sukarap jud ka, naa di may tabo nga bati. Okay, so na nga again, ma-emphasize ko, importante kayo ang pagpangita sa kabubuton sa Diyos. Saan na akong okay. God's will. Ganahan mo sakto inyong kinabuhi, susiha ang kabubuton sa Diyos. Unsa man yun yung gusto sa inyong kinabuhi? Unsa man yun mga pamaagi ng
gusto niya imong buhaton sa imong problema karon. Okay, anong problema das magsa sa tagato dili ta mo tanan sa Ginoo. So makita nato sa Lucas 1:26 and I would like you to turn there. Mao ni ang account ni Saint Luke or the Gospel of Luke. Chapter 1, verse 26. In the 6th month, God sent the angel Gabriel to Nazareth, a town in Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, "Greetings, you are highly favored. The Lord is with you." Mary was greatly troubled at his words and wondered what kind of greeting this might be. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will be with a child and give birth to a son, and you are to give him the name Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever. His kingdom will never end." "How will this be?" Mary asked the angel, "since I am a virgin?" The angel answered, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Even Elizabeth, your relative, is going to have a child in her old age, and she, who was said to be barren, is in her 6th month. For nothing is impossible with God." So makita mo even ang last na verse. Sutihan siya, sinaytamo niya, kisa ni ang anak niya, ginan siya, nag-assure siya, kasaligan siya sa Ginoo nga, bisag ang imong igaagaw nga si Elizabeth, mabdus karon unong nakabuwan, o kinsa gimabdus ni Elizabeth, nasayta si John, ibaptis na maoy mo proklamar, o una, kaya siya may magawas o una, o magsulti siya katos kamingawan, na nana ang ginharian sa Diyos, maghinuso na mo sa inyong mga sala. So pagsulti niya ni ini nga, imo kay gagaw, ako sang gi-bless, akong ipanalangginan, mablusad siya. Karon bisag, di na ta siya angay mga anak. Kay walay imposible sa Ginoo. Say this, nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. Ito ka na. Ito lang. Bisag pag-maragot na kasabot. Hindi mo ta kinalan masabot para ta mo tuo. So, ningon din si Mary sa verse 38, "I am the Lord's," isa siya? "servant. May it be to me as you have said." Then the angel left her. Makita na to din nga, wa siya ningon nga, "Yes! May mga kong Ginoo. Yes! Ang tanang mga tao, yung po na ko." Wala, ningon siya, "Imo kong sulubuon." In short, buhatan mo sa gusto ni mo na ko, Ginoo, kay imo kong, ikita kaiyan ako. Kumingon kay kag sulubuon, kung nimo, imo gihatag ang otoridad, kung imo siyang gipaangkon, na siya ang tag-iyan nimo, kung na siya kabubuton, siya magbuot, siya ang tanan, diha nimo. Nga ikaw, wa di kay imong say. Wa di kay sa gamay, ika sulti o ika deklarar. Sumutan ako nimo, ang ulipon mulabaw ba sa amo? Dili. Ang amo dyan na mo'y labaw kaysa ulipon. So, aside man na way gahong ang o lipon. Way gahong ang o lipon. This is one thing na kinahanglan ta makasabot. Bisag unsa pa na imong ranggo ning kinabuhi-an, ulipon ka. Okay? Mungalagad ka, especially sa government nga mga pamaagi. Mo nang usa ka bukbutang magsagigsunan na di ka kasabot niya na. Ang pangagamhan kung imong himong ulipon, kung ikaw ang magbuot, kung ikaw ang magtanan. In fact, di ba, bisag si Ninoy Aquino, tanang presidente na to, presidente na, siguro kalimutan, ating sa Pilipinas. Unsa sila? Sa ingon nila? Ako inyong ulipon. Sulubuon ako ninyo.
So, dili sila manglupig. Dili na lang gamiton ang ilang gahom para paglupig o makatauhan nga di sila ganahan. And the more nga kung ikaw naa nangalagad sa simbahan, bisan pa nagdili pa na born again nga simbahan o labaw sa tanan, kung born again ka nga tao, dapat ikaw ang pinaka-example unsa ng pagkaulipon. Dili ikaw ang silbihan. Ikaw ang musilbi. Yes, nay mga panahon nga nisilbi ka na ko, pero ako nisilbi na sa kunimo. Di ba nga one way, sige na kagsilbi na ko. Correct? O sa man ako ang leader. Pero ako ang pinaka-sulubuunsan. Nga naman, nagsilbi ko pinaagi sa paghahatag sa pulong sa Diyos. Nagsilbi ko pinaagi pagmayman niyo, pagsulti niyo, pagbadlaw ninyo. Mao ng saktong pamaagi, di na ang saktong pamaagi. Ako lang ang responsibilidad. O kitabangan ko ninyo, ganyan ako din, hindi na po ang maglimpyo, di na po ang mag-arrange, di na po ang suteranin. Pero ano nagpasabot, nagsilbi mo na po. Nagsilbi mo sa matag-usan na po. Whatever you do, unsa kag dako o gamay nga imong gibuhat, nagsilbi ka una sa tanan sa Dios o nagsilbi ka sa matag usa. So dili mo tanawon unsa ray akong nakuha o unsa iyang nakuha gikan nako. Di kinahanglan mo bayad sa diri nako kay hatag mo ko na niya. Dili na iyon ana. Ang sulugoon nagiwala kay katungod. Ang sulugoon wala na kay kamubuton nga imo. Ang sulugon wala na kay say. Ang imong katungod imo nang gitugyan sa imong amo. Kung kitang tanan ni sa atong amo. Ino ba yun? O kita ang amo gihapon. So manang makita nato din ni Mary. Si Mary mismo ningon, I am the Lord's servant. Ipabuhat sa Dios ang gusto niya mahitabo nako. Uy, kibaw kay si Mary rin controversial gay na. Kibaw si Mary Way, may mo siyang chismos, mahimong chismis siya, may mo siyang palaman sa chismis sa tibuok nga bayan. Kaya nga naman ito, mamagdos siya, o pa man sila nagkasal yun ni Joseph. Okay? Kaya nga naman, kanang may yung kag pledge, kana sila sa una yung nga pledge na nanima, good as minyo na mo. So si Mary, di na mo tanaw lain, di na magpayog-lain, di na magpayog-lain, kay good as minyo na sila ni Joseph. Wala pa lang sila din mag-ibon. Nga inani kangilingig ang ilang engagement na sa ato din. Ang engagement, wala pa mamuni aido sa balaod o sa tabangan sa Diyos. Kana sila, pwede na silang magbuwag na yung divorce. So, good as married na din sila. Na pwede naman nga na-cancel na lang na ito atong engagement o ay Mary, nung sa mundan na una mo kawin. Nananglan ay sunod ang imong taguangkan. Okay? Muna nga makita na ito rin nga pledge siya to be married ni Joseph. Kung makita sa nato rin nga sa verse Matthew 1:18, this is how the birth of Jesus Christ came about. His mother, Mary, was pledged to be married to Joseph. So, tanaw na to, umuyin ka, di nga lagi siya mother siya. Kaya naman din mo represent ng murag inahan niya. Sa mga doon ay mo represent na amahan niya. In short, para na po, ang tawag na po ni foster lang sila. Giwaman sila sa Ginoo nga, oy, kanang ikaw along si kuan rin kanang ako anak, ako'y pagawas diha ninyo ha. Para normal na kunuhay family set up. So again, makita na ito magisuunan. Ang family is important to God. Kaya kung di pa importante nga nung ipagawas mamaniya o usa ka asawa, usa ka bana, ang iyang anak, kung di pa importante, siya go'y naghihimo sa pamilya. Asa niya naghihimo una? Eden. Si Adan o si Iba. Okay? Niya human, mo pala si anak, gasa pa sila, mga nagawas ta sa paraiso, manang nata sa kalibutan, nga gitonglong, ug daghan kayong problema, kay tanang magkatawhan, ikaw ako, bisa kita na born again, musala paman. Labaw na ang tao, nga wala pag-ibigay sa Ginoo, di yun mahadlok mo, sala. Okay? So,
So, mo lang ito makita may sunan nga, Joseph and Mary cannot be God. Di sila pwedeng ituboy na Ginoo tungod kay gigamit lang sila sa Dios sa tanang mga babae sa Dios gigamit nga anak si Jesus Christ. Di tungod ni ana nga nanay siya gahum o ma-elevate siya nga mahimo siyang mediatrix. Kanang word nga mediatrix di ka na sa word mediator. Okay? Mediatrix. Mediator, there's only one mediator sa book of Timothy between man and God, and that is Christ Jesus. Usara, kung anahan ka nagtilwa sa tao sa Ginoo, ang imong sagpiton, ang imong abogado, imong sekretary, kung sa man tan-aw mo sa Ginoo, Jesus Christ, pero di mo ko siya abogado, sekretary, anak siya sa Diyos, siya ra ang tigpatilwala nato. Manang may amahan, mo niya akong problema, tabangi ko, etc. In Jesus' name, Amen. Ikaw maingon, sa ngalan ni Maria, Amen. O, bali naman karon, Maria, taradadadadadada, tabag ko sa kong problema, Maria, Ave Maria, sa ngalan ni Jesus, Amen. Uno, sama na mataas, may nung si Maria sa Jesus Cristo. Hindi na siya pwede. Okay? So, point number 2. Supernatural way. Ang sa to, conceive, katupag, mabdos, pinagi sa power gahom sa Holy Spirit. Then gipadaygan si Jose sa plano sa Dios nga ang pagmabdos from the Holy Spirit, ang anak lalaki na baby, ang katuyuan, purpose of Jesus coming, ang katumanan sa propesya nga dunay virgin nga mamabdos ug dunay virgin nga manak og usa ka lalaki ang ngalan niya is Emmanuel. So 3 times makita nato gisulti gi-emphasize ang supernatural birth of Jesus Christ. Tanawan nato again sa Luke 1:34. Tanawan dyan. Luke 1:34. How will this be? Nangutana si Mary. Since I am a virgin, sige naman, ang angel na maonin. So, ang man virgin man ko. Ang balang, ang angel is dito ba, the Holy Spirit will come upon you. And the power of the Most High will overshadow you. Paminawan niya, ang gahom, kasi mura siya sanigay na siya, kuan na. Dili na siya na naka-ugdang. Sa translation na to, may mga proper translation. Aga namang tukma dito kayo nga pulong sa matag sa lain ng pinulungan. Pero akong basahon din sa Luke 1:34 na ingon din nga ang anghel mo kunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. The Holy Spirit will come upon you and the power of the Most High will overshadow you. So, the Holy One, tanawa, Holy One, balaan, ang usa ka balaan mataw ug tawgon siya anak sa Dios. So, ang mensahe sa angel, ko, complete, informed. Ang Holy Spirit will come, mukunsad siya, muabot. Remember, at this time, ang Holy Spirit, dili pa musud sa tao. Manha lang ang Holy Spirit kung naay katuyuan ang Ginoo. Pero ang mga born again karon, okay? Kay gi-apply naman sa Ginoo, gihimo naman niya naningon siya sa iyang mga apostoles. Bulakaw ko muli na kung sulangit kay mamatay man ko. Pero ang balang espiritu naakan ninyo mag-uban sa kanunay. Mo nang ang church karon should be powerful. Daghan unta kang mga Mary, mga Joseph karon nga gipuy-an sa balang espiritu. Makita unta nila ang mga milagro sa Dios sa atong kinabuhi. Pinaagi sa atong pagkinabuhi nga tinuod diha sa Ginoo. Apan wa nato gamita ang gahom sa Dios kay nagsige kita bagdoy-bagdoy ato yung lamian kita sa gahom sa kalibutan. Sa pamaagi sa kalibutan. Di ba the Holy Spirit is upon her na namagdos siya ni Jesus Christ?
Dapat kung ang Holy Spirit nasa na to, nanganak kagdaghang mga disipulo ni Kristo. Murag si Kristo. Kaya ikaw mismo, mura naman tag si Kristo sad. Kaya gianak man tag somebody. Nanay nag-ampo na to, ni-share na to, giumutan, nahimutan ingon ani. Sumo na mga butanga nga mainani unta ang simbahan, daghan nga murag si Kristo nga naglakaw-lakaw ni kalibutan na. Uy, Kristo nga hantak raman gihapon, uy, sugal gihapon, kwarta gihapon, pangandoy gihapon ni kalibutan na ang ipangita sa mga katawahan. Sumo ni ang hitabo ni Mary. Kaya imagine ka at that time, it was supernatural to kayo. Sumabito na kung humuto na naon na ito karon nagpuyo unta ta sa panahon na supernatural. Ang imong kinabuhi should be supernatural. Naipirmi mahitabo nga supernatural. Ikaw mismo, tao ka, lakaw pinay makakita sila ng mga milagros sa imong kinabuhi. Pinatis imong kausapan. Kung sa imong kausapan, ang mga panalangin sa Diyos, gibok-bok. Di, medyo na bubok-bok ginong panalangin, kung sahay manalangin nimo, yawa, tagaan kang mga panalangin na kalibutan nun, pugikan sa yawa, kung kang problema, apat panalangin, gikan sa Ginoo, tagaan kaya panalangin, nga wa, di kay problema, isang kamay. Mo enjoy ka sa panalangin sa Diyos. Supernatural. Are we living in a supernatural life? So kung dili supernatural ang itong kinabuhi, kaya ikaw mismo ba manganghang ka? Ako mismo matagwalin ako, hindi ka nang yaw-yaw din wala sa konteksto. Kaya nga no, it's the Holy Spirit that inhabits me and speaks to each and every one of you. Dili ako. Kaya siya ang nakahibaw unsay ihatag sa inyong mga kasing-kasing. Siya nakibaw unsay pangkinahanglanon sa mga katawan na kinahanglan madunggan sa mga katusa. Kaya ko mismo inigatuon ako masigil ko gabihan ko rin. Excited ko kanang grabe ka kanang ang revelation bitaw kanang padaygan ka sa Ginoo sa mga butang ni nani. Nga wa ni mo mahuna yung mani abot ga si mo huna. Di ko mingon diha nga sige ka dyan mo dyan. Marangga mo ka doon. Minungit kayo. Di ko may nana, di ko mo take. Ano ba yun? Ako pirmay nga, Ginoo, salamat kayo. Woo! Kadungog na sila sa'yo, magsigit-sagit kung nagtuon ko kay di ko kasabot sa kalipay. Isa kita mo padaygan sa Ginoo ni mga butana. Kung mo sa tanan, gitudluan sa Ginoo ni mga butana. Kung sa'y pagkasabaan sa Ginoo sa mga butana, wa na ko buhata. Or dibuhat usahay sa hindi. Muna, mauwaw ko. Ako ang tao nga mauwaw ko. Nakasabaan ka naman. Katupawa ko ng minaw. Ugwa na ko seryosuha ang instruksyon na gihatag ko nila nato. Ugwa na ko seryosuha ang instruksyon sa Ginoo, then dili siya Ginoo na ko. Pakong tahod niya. Kung bilin ko siya kung kawalingan. Walang usanas mga butang na isuunan niya. Learn things. Learn by observing. Learn sa kayo instruction sa mga ini, na gihatag. Ayaw ipagawas lang sa inyong mga nung nagkasing-gasing. Ibutang, na ako ng papison dito, ako ng buhatan dito. Nabang ka lang, naminaw ka nga. Nga dyan kayo, yung gidawat. Gidawat, kaya, gidawat, pero, gidawat dyan. Kaya, mauni ang pinakanindot na butang na gihatag sa inyong na inyong kaunon o inyong inyong. Ang punong sa Diyos. In fact, my sunan, when I go in my, ikaw sa magtuon ko, daily man ko Bible reading for 1 year. Di kay, huwag kayo murag speak na ko nga verse or pulong sa Ginoo. Murag ko ba, okay kay speak Lord, or sa reminder lang balik, murag huwag may kay ko ano. Yung sa ba sa murag huwag dyan. Kag mamugos ka sa Ginoo, kung huwag sa ihatag nimo. Pero maampo ko ngayon ko nga Ginoo. Huwag kayo ni ambak, ni lisod sa akong kasing-kasing, labi na sa basikang basa, mga familiar na ng mga story, labi na kaka sa narratives, ka ng mga story at sa New Testament, Old Testament,
O kang gospel, mga mura man na sila o drama. Ano ba, nakibaw na kay ka sa mga istorya din ha. Ang ako lang yun, mingon na dito sa Ginoo nga, Lord, bisa pag familiar na ako na ang mga istorya niya, why murag ni amba ko, nitusok sa akong kasing-kasing, unang nawaba ko ni mo kasabi, ang ako Ginoo nga, kung dunay mga circumstansya, dunay mga pangitabo, dunay mga panahon nga moabot, nga kinahanglan ko makahinumdum, nining mga butanga, para akong magamit, hinagiban, batok sa kaaway, o bisag batok sa akong kasing-kasing nga ganahan muli ko, ako ni mahinumdum ang inyong pulong. Kaya ang pulong sa Diyos kinabuhi, ang pulong sa Diyos Espiritu, ang pulong sa Diyos mo ay tanan nini kanato. Kung maguba ka sa imong sulod, tungod sa sayop ni mong mga pangandoy, kinulumini, kaaway ka sa Diyos, kaya mas hindi makasalat. O kung layo ka sa Diyos, layo sa kasapa na langin, magkita bitaw tanan ng bataon sa mga bataa, ay, sige na yun na supak-supak mo ng layo kaya siya sa panalangin sa iyang mga ginikanan. Ano kasabot kay tanan? Sa Ginoo kita kasabot. Muna, ang family is important to God. Muna, ang kita, kung naana ka sa family sa Ginoo, atong tinudon ang atong paglakaw pagkaanak sa Diyos. O tinudon na to ang atong pakigrelasyon sa matag usa. O lumaw sa tanan ang atong relasyon sa Ginoo. So, di lang kay nikunsa ang balang espiritu ni Mary, diha yun ang gahom sa espiritu diha yun ang gahom sa Diyos, diha ni Mary. Kay ginan siya nga, ang mataw sa imong sapakan, balaan. Ano sa balaan? Holy, waisala, perfect. Ang usa ka perfect na Diyos, nataw sa usa ka imperfect, dili way salaba nga Diyos, nataw sa makasasala nga babay. So again, mangutanan ko nimo, kinsa man ang dapat itaas, ang anak o ang inahan? Ang anak mo kay balaan man siya kagikan kay Diyos man siya. O bisag nataw siya sa kalibutan, wa gihapon din siya makasala. Bisag gamay sa iya, hunahuna kita, di ta kasalas baba, di ta kasalas lumibuhat, kung sa itong hunahuna, daghan na kay tanan mo sala. Kaya sila nagkagyaw-yaw, tirik, takan, magtayo, taka, mamuang pa dito mo siya ni, mamalik ka, sa uban pa din, manungo. Diba? So, usa na sa mga butang may sunan, and you need to really understand. God is holy, holy God. Mga nagitawag siyang anak sa Diyos. So, ginimind lang si Mary, anak ni sa Diyos sa dili ni imong anak. So, kani mga butang nga yung nalungong karon, explain ni sa uban na watang kahibaw sa Biblia, kaya usay basa-basa. Yung makakarasan sila, usay isulti sa mga uban, usay basa-basa, yung patakarasan isulti may tungod sa Ginoo. Gimisrepresent nila ang Ginoo. Sumaw na nga, dili pwede, kani magkadumong mayon nga, Mama Mary, Papa Jesus. O, nahimo ng asawa o bana, si Mary o si Jesus. Nasamot na dyan ka, huwag tang sa saktong pamuna-huna ang mga kabataan na to. Kaya gituluan sila na Papa Jesus na. Kaya siya si Mama Mary, so unsa man silang duha, mag-asawa. Unsa man sila, nahimo na sila, sige na ni, incest, muna magani, ibutang magani mo sinawhano na panghuna-huna. So makita na yung mga isunan, ang kamatuuran, kinahalan magpatibabaw, kaya makamatuuran, mahatag yung kagawasan sa sayop ng mga desisyon, kagawasan sa mga problema. Kung isakto ang imo, pagpanabot kinsa gayon si Kristo Jesus. So, unsa may bot pasabot nato ni ini? May mga kamaturan, dihatag sa anghel nga ni Mary. Nga si Mary, usa lang ka instrumento sa Ginoo aron mataw ang iyang anak. Nga ang pagkatao mismo ni Jesus Christ, dili sa desisyon ni Mary o ni Joseph, or Mary o kinsan lakiha, kundi desisyon samahan nga ang iyang bugtong anak, balaan nga anak, mataw ni kalibutan pinaagi ni Mary. Ganun si Mary nagsan, ganun di masubang babae, pangutan-ala ang Ginoo. Kaya sa nang kababayan, nag-iwan ng mga theologians, kadaghanan sa mga kababayan ni atong panahuna, kaya ang mga Hudiyo, nag-anticipate, naglantaw na siya, nga dunay moabot nga Mesiyas,
ianak yun siya. Okay? So, ang tanang kababayan na na sila, ako ang gamiton sa Ginoo, ako ang gamiton sa Ginoo. And then, ang ipili si Mary. Okay? So, mas di siya makasasala kay Soban, wa ta kahibaw, wa isulti ang Biblia. Kung sayot lang, ang tanang tao, usa, makasasala og na hilayo sa himaya sa Dios o tungod kay ang tanang tao, nakasala og nila himaya sa Dios, kung say dapat na to, kamatayon, manang mamatay ta, o hangtod sa kanturan ngadto sa inferno. So, para nga si Maria mamabdos sa usa ka balaan, dili lang usa ka milagro kani, kung dili usa ka exception. Diba kanay kung himo kag balaod o exempted lang ka, ano ba, exemption sa rules sa Ginoo, kay gihimo magyud sa Dios nga ang usa ka babay nga birhen mamabdos og manganak og usa ka batang lalaki. Kaya nasayta mo sa natural, babay o lalaki, doon na sila'y panakiusa para bumabdos. Pero di sa bumabdos ang babay kung may pagtugot o panalangin sa Diyos. Nasayta niya. Di kayo kung nga, bahay ka, laki ka, automatic mabdos. Okay? Kaya nagkaraganan magod, inunana, magod, manang unang-una sa tao, inunana ang hitabo. So, muna nga bubalik ko, dili ang ganyan, tagaan bisag gamay nga titulo or title or himaya si Maria tungod lang kay usa ka balaan nga Dios ang nigawas sa iyang kaguangkan. Kay ngano kung bubuhat kay ni ana, naghimo kag lain nga Dios ug himo nimong Dios si Maria, nakasala ka og blasphemy na. Okay? So dako nga sala. So, furthermore, in Matthew 1:18, makita na to. This is how the birth of Jesus Christ came about. Klaro kayo, mauni ang pamaagi nga si Kristo Jesus na himo nagawas isip tao. Si Maria, ang iyang inahan, was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be with child with the Holy Spirit. Matthew 1:20, maagi hapon, nga nakita nato din ha, may isultihan si Joseph, nga dad si Maria nga imong asawa, mahimong nimong asawa kay ang iyang gipanangkon ug ang iyang naa sa iyang sabakan karon gikan si pinagi sa Holy Spirit. So walay iti dapat mo question sa validity o sa pagka-tinuod sa natural pero supernatural nga pagkamabdos o pagkaanak ni Jesus Christ. Pinagi ni Maria. Manamutan ang uban, di ba mamuto ni Maria? Ito man, may tao lang siya gigamit sa Diyos na ni anak sa usa ka Diyos, apali siya pwede mahimong Ginoo. Equal sa Ginoo. Di ka equal na, mabaw na yun kayo siya sa Ginoo. Kaya namin, ang tanang mga tao, mahibalik lamang ngadto sa amahan pinagi ni Kristo Jesus. Nga naman mapagimatan ni Kristo Jesus. Kaya si Kristo ang nibayan sa atong mga sala pinagi sa pagpakamatay sa krus. O siya ang gitugyanan sa amahan nga mupasaylo o mudala o makatawhan balik kaniya siya ra. Walay ngalan. Mabitaw na si Pedro mismo ningon walay ngalan. Ubos sa langit din ang tao maluwas. Kundili, pinagi lamang sa ngalan ni Jesus Christ. Klaro kayo na may sunan. Manang we go through Jesus to the Father. Manang imong pag-ampo. Kung sabi ito, kita ang tanan doon. Kaya ang atong murag, huwag kita kasabot nga. Si Jesus Christ ang itagaan yung title Lord. So, dapat ang atong prayer, please, amahan, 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 Diyos na mo nga Ginoo, amahan sa langit, pinagi ni Kristo Jesus na among Diyos or through Jesus Christ our Lord. Amen. Kung kita mo dito ta, Lord, maoni, maoni, maona. Lord, maoni, maona. In Jesus' name, Amen. Actually, murang tunay sa iyo diha. Pininawa na kang Jesus Christ, walang diha ang amahan. Yan ay ka pinaging Jesus Christ, naman siya naman yung gay.
Kikilanan mo ila ka sa usa ka Diyos nga, tulo ka, personas. So, kinangklaro na. Okay? So, now, masayod ang validity sa usa ka testimonyo, mahimo lang na murag solid yun na nga testigo kay dunay duha o tulo nga mubarog ni anak. Okay? So sa ato nakita na scripture, makita nato dinhi nga si Mary o si Joseph o ang angel nakahibaw gyud sila sa pinibuk-an nga istorya nga ang mugawas sa iyang sabakan si Jesus Christ na usa ka Dios nga muot mahimong tao. Joseph, Mary, and the angel Gabriel. Makita na ko sa Lucas, si Gabriel gani. So valid ang pagkatao ni Jesus Christ? Valid ba? Kaya daghan ang mga katawan karon dili mo tuo nga si Kristo ay sustinod nga tao o tinuod nga Dios. Tinuod siya nga Dios o tinuod siya nga tao. Gitintal gud siya. Kailangan sa aning lawas nga maganahan og tanang putang kalibutan na makasasala nga kinaiya. Pero napugngan niya ang tanan nga na ang package aning pagkatao sa usa ka lawas sa tao. Amen? Bisan sa iyong pagkalalaki, nasa iyong kadaghan ng mga lalaki. Ang mata mo, tanaw yung babae, ganahan ng babae, o kung sa parang hitabo niya sa ilaw ninyo nga mo ng uban, bisan wala pa kasal, hala, isod na niya na. Naman na ninyo na, may usa nabasahan to na kung ninyo siya na, about sa dogs na nagbasa ko, na ninyo siya na, ang laki nga ero, parehas laki na tao. Mabot na ganin ang kaulag, di yun na ninyo mapungan. Mo nang atay say, mapungan pa ang baha, apan nili ang biga. Which is true. Okay, so, mo na mga butanga may sunan na, makita ni mo, lalaki siya. Grabe kayo ang libido, grabe ka ng mga desire sa lalaki for sexual things. Wa ito sa Jesus Christ. Di sa pagtanaw o babay, tanaw niya babay, manguhod niya o magwa niya o inahan niya. O para ni edad igsoon niya nga babay, grabe siya ang iyang paglantaw o pagtahon. Nabisag, tinguha niya ng mga butanga, what ni sud sa iyang kasing-kasing o sa iyang kunang-kunang. Mga na, makita na to ang point number 2. O ngayon naman si Vivi na 45 minutes na ko. Ako nalaning dadon sa sunod simana. Kaya kung take pa ko ano yung kusa ng oras, kaya kung ganina mismo do something related ka of 30 minutes, because sometimes I need to discuss. So, magigsunan, ang atong matanaw din is, mutuo ba ka na si Kristo tinuod niya Diyos? Kay supernatural na tao siya dili sa kabulingo, pangunahuna sa tao o desisyon sa tao. Nataw siya pinagi sa gahong sa balaang espiritu. Wala din po na. Dili mahimo to ni Mary. Kung hindi siya pwede mahimo ni Diyos. Dito mahimo ni Diyos at manang dito pwede mahimo ni Diyos sila sa ilapon sa Diyos. Butang na sa dapling kay tao ras na sama na to. Mabito na kung ikaw gamiton ka sa Ginoo sa supernatural way. Kung si Ethel gamiton sa Ginoo, mahimo din siya Ginoo. O kung mo na gibuhat sa katawhan ron, na nakita mga Pilipino mo, na nahimo mga bilagro, nahimo ng Ginoo ng tawhanan. Grabe kita na Tracy, no? So, magigsunan, think of Jesus Christ. Na tinuod nga Diyos, nagpaubos. Diyos siya, gamahanan siya sa tanan, nagpaubos. Di ba ka, ikaw o ako dapat magpaubos? Okay na yan? Magpaubos sa tanan. O sa iyang pagkatawag din siya masala, doon na ba tayo rason, magkadahin pa pakasala? Nga ang balang espiritu, hinalaman yung punta nato, nagpuyok, bibigita nato sa mga kita, usa sa balang espiritu. Kaya kung maglakaw ka na spiritual, mabitaw ng spiritual mind,
nga para nimo tanan ginakabot mo kalibutan na tanan kinsa ka sa una para nimo basura na ni para ang imo lang ganahan mo kabot pag kinsa ka si Kristo o makig-uban gani ka sa iyang mga giagian na kasakit aron makabot na to ang iyang resurrection mo nang isipin ang Pablo kung spiritual mind ka why join mapag masultihan ka o unsa man nga sakit nga butang or makuhaan man ka o sa imong magparani mo nga lesson man akong pagkataw wa kay issue na di na nimo tagaan ang importansya nga naman kinsa man kung ano may tagaan importansya kung kagalingan wa man ko pasalamat lang ko gipunit ko sa Ginoo kung ngayon kung iyang anak kung na ako'y katungod ng musulog sa langit, kung na'y katungod ng tawag niya, Amahan. So when it comes to these things, na paranin mo, minus ka, kuan ka, ayaw na nagmana. Kalimut sa katubaw si kinsa ko, ayaw na kung naas kinsa ka. Kinsa maka? Si kuan ko, o niya, katong nagpakamatay, sa krus o niya, hindi naon na himong tao, kinsa man to? Mas gamhanan man tunin mo, wag siya mo ginana sa dahil giluto siya, sa dahil gitama siya, dahil ginuangan siya, dahil gipatay gani siya, dahil gimuhuan siya, wa siya magsultig dagang yaw-yaw. Wa siya kaya, hay! Kalimot mo, kinsa ko? Wa siya. In short, gitugutan ni Kristo Jesus nga may tubo ang plano samahan sa ilang pinagkakit. So, nung Dominica, kung ikaw ni dawat ni Kristo Jesus, appeal na ang sufferings. Appeal na ang mga kalisdanan, aron ka mas mahimo kang Christ-like. May mga sama ni Kristo. Manang iyang mga response, ang iyang mga pagtubag, ang iyang mga gibuhat sa iya, tanawa, susiha, basahin mo ang Bible, Matthew, Mark, Luke, John, makuha ni mong tibok picture niya, usa siya ka maupa-ubsanon nga Diyos. Ug tao, na naglakaw ni kalibutan na, bisan siya Diyos. Sumaon ko sa kabubutan na, mutandig dahil na sa atong kaugalingon ba sa Ginoong Lord. Ano ako man nagkita kang importansya ang atong ibati, kung siya silang isulti, lakong itamay, maubos ka iko, marwa na ko yung bili, mauna. Ikaw gani, wa di kay sala, isultihan kang batiwang gani ka, so ako Lord, yun hindi ko gani. Diba? Yung bisa pag ang ilang itamay na ko, ilang isulti na ko, di mo na tinuod, bisan Pablo, sinner ka? O Ginoo ka? Sinner ka, Ginoo ka? Sinner! Huwag sa kinsa na to, angayan nini mo claim, hindi ko angayan nila ni Muha, nanaan, ba, kay sikuan ko, kay naningkamot ko, kay man, uy, kinsa ko taong ka ng mga anak, kasi mong siya pa, sa kalimpyo ka o kinabuhi. Naglimpyo kay kinabuhi, huwag man kayo ng anak sa mga naos, sa mga parisiyo. So, kinsa ka, na di mo dawat, bisag usang isulti o bati o pagdaon o whatever sa mga tao. Kinsa ka kung ako nga nimudawat kung ang Ginoo ipaubos ka para mo matilawan unsa ng pagpaubos sa kanunay. Kinsa ka? Wa ka. Layo kay tayo kanili sa Ginoo. Standard sa Ginoo, perting tasa, di ta kaapas. Mao na nga, matag-usan nato dapat ang atong kinaiya nga mapahos sa nato. Andang magpakamatay kanunay sa atong kaugalingon. Kung ngayon ka mapakamatay kasi mong kaugalingon, garbo! Mapitan ako sa ng garbo. Dami pa ako matagal. Spelling. Garbo. Okay, ito in English. Garbage. Double G, no? Double G na ba? Isa dua? Bermain ng buha. Garbage. Okay, cabbage na naman. Garbage na. Basura na. To learn to have your heart always stay clean and be honest to God
Ginoo, ako kasing-kasing. Nagliko-liko. Nagtingkagul. Nagsigiga. Nag-tremor. Kaya dapat atong heart is always happy, joyful, peaceful. Amen? So let's come before God. Lord, salamat tayo sa inyong mga salamat sa inyong pasabot ka na mo. You know, did you make mo assert the Lord as if we own the world, naghambong mi, mapakita mi, isa mi, sa among nakabuo, support mi sa mga tao, sa among sitwasyon karon nino, ang talin nimo, sa ilang pagpaglutos o pagpaglupit na ang mga kaibos na. Kaya ang musulog mo na panahan din mo sa support. Kaya mo yung pag-isa. Kasi mawala na mo kung makaubos mo. Ang garbo. Ang mawala ka makaubos mo. Ang mga na yung gusto mo. Tuhan mi sa among mga garbo sa kanila. Kaya yung pag-ubos. Mga palitok sa among mga. Imo ang mga kadaugan ng mayaan. Ampo kami. Kung isa man ang mga challenges, isang mga circumstansya na ito ang kinabuhi karon tapos isa nga naa karon Ginoo. Lord, Amahan, pinagin ni Kristo Jesus na ngayo mi sa imong tabang. Kukte mo kasing-kasing, dili mo makasala. Bato kanimo, o bato sa bisang kita. Ay kibuti nga ang among pagbati mo sa kusog kaayo nga magpasigarbo kung kinsan mo'y maoy mudaog kundi ikaw ang mudaog kanila. Lord, salamat. In Jesus' name, pray, Amahan. Amen. So, God bless you.